Tay, May buntag sir. may buntag ha mga gikan. Ikaw pang bukid. Gikan kag bukid. Oo. Alisa. Nagpunsa mga bukid tay. Nag pasuhol sa talong tanong pong saging ginagmay ba. Nagpasul ka ang dami sa ginagbay. Unsa man imong bitbit? Gabi, may mobile ng tinapa. Ayun na lang. Pabayloan ani mong tinapa. Oo. Nanapa mo bugas inyong balay tay. Ba na gani kay magpagani. Testing nga po na kung nabay magtrabaho ba makaas kung kahit patubugas. Layo bang bukid ngayon mong gagtuan tay? Layo. Mao? Mga 3 kilometro. Oh. Subay-subay sa pa. Karon tay ang kanang gabi imo nang pabayloag tinapa. Pwede pong pabayloan. Pwede nimo pabayloan. Oo. Ani na lang paliton ko na lang na may ganahan ka. Salamat sa Ginoo. Ha? Salamat sa Ginoo. Sige paliton ko na tay. Salamat kayo, sir. Ganahan ko nimo tay tay kay smiling kay ka ba. Sige tayo, palit pila may paligyan mo na. Depende lang yun. Nara sa kuha. Oo. Paliton ko na lang isa kalibo. Salamat, sir. Oh, ha? Para makapalit yung kag sure og tinapa. Kay, mayo man yung kuha ka tinapa ba kay buka naman yung bukid kay ang pobre man kita lampas-lampas. Oo. Tano, matalan na himo. Mao lagi po tay. Pila edad di mo karon tay? Running 65. Aw 65 ka. Oo. Napa kay mga anak? Nay akong anak ko doon na may ilang pamilya. Aw. Kay bali pilan mo nagpuyo sa isa ka bubong tay? Ako na lang isa sa na sa Bukay kay tapos Burbista pag akong anak Aw, ko. Mga minyo naman. Ikaw lang isa ra Oo. sa bukid. Haman day mong asawa tay. Nagbantay sa among apo Aw, haman dapat mong apo. sa nasa Burbista. Nasa Buena Vista. Mm. Sige tayo, dungagan ko na tayo. Ay, salamat kayo, sir. Oo. Kailangan ko sa imo tay ba tay kay smiling jud kay ka. Apil sa tay. Unsa kay ngalan nimo tay? Sa Nikilya. Sani Kilya. O kana. Isa ka sa akong bugas na tay. Kana imong panudan o. Ay, salamat sa Ginoo. Oo. Nadbitaw doon katabang siyang kapobrehon. Okay lang tayo. Mora gingon tayo sa diktor ka taas mong pasalamat ha. Oo. O sige. Kunya ang kanang gabi tay. Dindot mo na sa gulag tinapa no. Oo. O ani na lang. Mupalit lang kag tinapa. Gulayon na nimong gabi. Nya sa gulig tinapa. O di ba? Nya kana ipalit nimong bugas. Ha? Nagano sa salamat. Sige tay, amping-amping ka kanunay tay ha. O sige tay, maoro to tay. Salamat kayo, sir. Sige, amping tay. Sige, salamat pod.